ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Maigsoon ni anata sa atong ikaduhang adlaw sa atong nobinaryo alang sa kapistahan sa atong segunda patron ang Birhen sa Santo Rosario. Ato ning ikaduhang minor novena mass, ang atong major novena mass uniyang alas 6 sa hapon. Salamat sa Ginoo sa mga grasya, labi na pinaagi sa pangama sa atong mahal nga inahan ang Birhen Maria. Atong ipadayong iampo nga magmalinawon ang tibuok kalibutan, mubiya na sa mga kasalanan ang atong mga katawhan, labi na ang atong mga leaders, o kita usab nga dinhi sa Pilipinas nga nagdebosyon kaayo sa mahal nga Birhen Maria, magpuyo unta subay sa iyang mga kinabuhi, labi na sa kamapaubsanon o sa atong purity. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagi aning pagpamalit sa atong mga slots nga unta tagaan sila sa Ginoo og kalimpyo sa ilang kinabuhi, kalig-on og maayong panglawas. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Magampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga way katapusan diha sa imong pagkaluoy o pagpasaylo. Padayuna ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma o tabangi kami pagkugi sa paglakat nganha sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad ug sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Barok. Mao kini ang sugid nga kinahanglan inyong himuon. Ang Ginoo nga atong Dios matarong, apan puno pa kita sa kaulaw. Kitang tanang katawhan sa Hoda, ang katawhan sa Jerusalem, ang atong mga hari, ang atong mga magmamando, ang atong mga pari, atong mga propeta, ug ang atong mga katigulangan, nahimutang sa kaulaw, tungod kay nakasala kita, batok sa Ginoo nga atong Dios, ug nakasupak kaniya. Wala kita mamati kaniya, ni nagkinabuhi kita subay sa iyang mga sugo. Sukad sa adlaw nga ang Ginoo nagpagula sa atong mga katigulangan,
gikan sa Ehipto hangtod karong mga adlaw. Nagpadayon kita sa pagpakamabudhion kaniya ug wala kita magukon-ukon sa pagsukol kaniya kaniadto sa diha nga ang Ginoo nagpagula sa atong mga katigulangan gikan sa Ehipto aron ihatag niya kanato ang usa ka tabunok ug tambok nga yuta. Nagbungat siya og mga tunglo batok kanato pinaagi sa iyang mga sulugoon nga si Moises. Ug karon nagantos kita tungod ni adtong mga tunglo. Nagdumili kita sa pagsugot sa pulong sa Ginoo nga atong Dios nga iyang gisulti kanato pinaagi sa mga propeta. Inay ni ana, nagbuhat kitang tanan sumala sa atong gusto ug nagpadayon kita paglakat sa atong kaugalingong daotang mga dalan. Miatubang kita ngadto sa laing mga Dios ug nagbuhat kita sa mga butang nga kontra sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo luwasa kami. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo luwasa kami. O Diyos, ang mga nasod miabot ngadto sa imong kabilin. Ilang gipasipad-an ang imong balang templo, ilang gigunob ang Jerusalem. Ilang gipanghatag ang mga patayng lawas sa imong mga sulugoon, ingog kalanon sa kalamgaman sa langit. Ang unod sa imong buotang mga sulugoon ngadto sa mga mananap sa yuta. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo luwasa kami. Gibubo nila ang ilang dugo daw tubig libot sa Jerusalem, ug walay usa nga maglubong kanila. Nahimo kaming talamayon sa among mga silingan, giyam-iran o gibugal-bugalan sa naglibot kanamo. O Ginoo, hangtod kanus mapungot ka ba kanamo, hangtod sa kahangturan. Mudila ba ang imong kasilag, ingog kalayo. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo luwasa kami. Ayaw hinumdumi batok kanamo, ang mga kalapasan ng aking panahon. Moabot unta kanamo ang imong kaluoy sa walay langan. Kay nagabanlod kami sa kahiladman. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo luwasa kami. Tabangi kami, o Diyos, among manluluwas. Tungod sa himaya sa imong
pasayloang among kasalanan. Tungod sa imong ngalan. Tungod sa himaya sa imong o Ginoo luwasa kami. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Simayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon, pagka makalilisang unya sa mahitabo kanimo Corazin, o pagka makalilisang usab sa mahitabo kanimo Betsaida. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo nangahimo pa didto sa Tiro ug sa Sidon, dugay na untang naghinulsol ang mga tao didto ug nagpakita niini sa paglingkod nga nagsulob og bisting sako ug nagbulibod og abo sa ilang kaugalingon. Sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa unya sa Tiro ug sa Sidon kay kaninyo. Ug mahitungod kanimo Capernaum, buot mong ituboy ang imong kaugalingon hangtod sa langit, apan ibanlod ka hinuon ngadto sa impyerno. Unya miingon siya sa iyang mga tinun-an, ang mamati kaninyo mamati kanako, og ang magsalikway kaninyo magsalikway kanako, og ang magsalikway kanako magsalikway kaniya nga nagsugo kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Sa atong unang pagbasa, si Propeta Barok nihisgot sa makaluluoy nga kahimtang sa mga tao nga pinili sa Dios, ang mga Israelita. Nganong makaluluoy man sila? Bao mo? Bao mo kibaw? Kasabot mo kung sa nang pulong makaluluoy? Unsa mo nas in English? Sa kukibaw. Unsa na in English na makaluluoy? Miserable or pitiable? Pitiable? Kana bang makaluluoy ba? Kana kung mayong kastaw, luuya, lakaluoy. Nganong makaluluoy man sila, kay nagsigi sila pakasala, bisan pag ang Ginoo nagsigig hatag nila sa mga maayong butang. Gihisgutan ni Propeta Barok nga gipagawas sila sa kaulipnan sa Ehipto aron tagaan og maayong luna didto sa Promised Land. Pero pag abot didto, nagsigi sila supak sa Ginoo, gasigi na noon silag simba sa laing mga Diyos-Diyos. Kining nasod sa Israel, mauna ni ang nasod sa simbahan. Kita nga mga Katoliko nga nagsunod ni Kristo. Kita na ang bagong Israel. Nya giluwasta ni Kristo gikan sa kaulipnan sa sala pinaagi sa mga sakramento, labi na ginang bunyag, nya dayon kumpisal, kanang hilog, kining misa,
mao ni ang muwagtang sa ato mga sala kanang kasal, mga sakramento ba? Unsa pay lain? Ordinasyon sa pagkapari, konpirma, mao ni ang makawagtang sa sala. Pero subo palandongon nga daghang mga binunyagan, ang uban sige pagkumpisal, pero mga buangon kay istanan. No, gilingi ay mong tupad, na buutan ka. Umutan ba? Inadili ka magsigig supak-supak. Di ka magsigig pamakak. Di ka magsigig bagulbol. Wa karoy gidumtan. Dili ba ka magsigig panglibak? Di ka magsigig pamakak. Nya kamo mga estudyante, daghan man kayo mo dinhi na di ka magsigig cheating. Panahos exam, di ka mangupya. Nya kamo sang naay mga uyab, di mo magsigig kuan-kuan. Isa di man may magkuan-kuan, mag-ana-ana raman mi. Nya, unsa man na siya? Mga pagsupak-supak nas Ginoo. Sige, gamit ana mga gadgets. Unya, mayra ba untag nangita o Ginoo dihas gadgets? Kaya naa man daghang Ginoo diha. Naay Bible, naay Rosary, naay Lives of the Saints, naa diha ang mga doctrine sa simbahan, naa diha ang explanation about sa mga Bible verses, naa sa internet. Sus, ang tan-awon kadtog yung porn, kadtog yung mga unsa na diha, TikTok, mga pa-beauty, muna mga high school pa, kiniskisa nagkilay, mga high school pa, hasta gani, mga senior high pa, nagpa-color nas buhok, may na kayo mo pakita-kita ng ilang dughan, short dayon, pasiksi-siksi, kay mao may naadiha sa cellphone, nagisigihag tanaw. Nya, unsa man na, pagsupak-supak sa Ginoo. Wa na ta maliwat ni Maria, labi na mong mga babay, nga tinabunan gyud ang lawas, ang tanang mga private parts o mga important parts, attractive parts, gitabunan ni Maria aron ma-promote ang purity, ma-promote ang virginity, ma-promote ang holiness. Sige, lingay mong tupad na nag-promote kag holiness. Sige, na dia. Bisag ka mo mga dagko, di lang ng estudyante, mga buangon sad mo mga dagko na manggani mga senior na. Sulob-sulob pag yung short, bisag daghan na kayong lubak-lubak ang legs, no? Kuha na kayo ba? Luag na kayong angay ba? Niya. Tabuni na, tabuni. Kay luod na kayo natanawon. Ikaw niya kani mga 18 pa din, among ipakita, kay asit pa man na, tabuni gihapon. Kay nga naman, maglaway hastang pare. So, tabuni. Makasa, taana. Kasa. Muna ingon si Propeta Barok, nagsigi na malangtag pakasa, galunang manta sa sala, bisan pagitagaan, tas Ginuog daghan kay mga grasya, sige mantag pakasala. Kana manggong sala, mga igsoon, mao ginay number 1 nga kontras Ginoo. Nagpakamatay gud siya tungod sa sala. Ang mahal nga Birhen Maria, nasakitan kog maayong nagtan-aw siyang anak nga gibitay sa cross, gipatay tungod nas atong sala. Nya mga wa ra gyapon tay igabaos, gipakamatyan na ta Ginoo, sige lang gyapon tang sunod sa yawa. Mao na siya. Nakaron unsa may buhaton? Matod pa ni Hesus diri sa atong ebanghelyo, ingon siya, nakasinati mamog mga milagro or mga grasya, hala, pag hinulsol mos inyong mga sala. Di man mangayo nato ang Ginoo bayad. Unsa raman? Pag hinulsol sa sala. Kasago pa mo sa 7 capital sins.
Kasi nakasagot, tasang kamot. Naiusa. I-check ha kung sakto ba. Ang acronym aning 7 capital sins kay Palegas. P-A-L-E-G-A-S. Ang P kay pride, ang A kay anger, ang L kay lust, ang E, ano sa manang E? Envy, ang G, gluttony, ang A, avarice, ang S, sloth. Ano sa may mga binisayaan ang pride, garbo, kanang ikaw gyoy labaw sa imong hunahuna, ikagay labaw. Bisag bati kag naong, ikagay kinagwapahan, kinagwapuhan. Magpapritin gyud ka. Ikaduha, ang anger, kanang negative feeling against someone. Kana bang may kaing patyon ba? May kaing patyon. Mausab imong naong mamurag yawa imong naong tanawon. Og naa kay anger. Nya kanang lust, mo na'y kinalamian sa tanang sala, no? Lust, L-U-S-T, kaulag, kalaway, kanang porn, naa na diha. Ang premarital sex, naa na diha. Pagpangabit, naa na diha. Prostitution, naa na diha. Same-sex union, naa na diha. Ang kalami ni anang lawas nun nga, kana ganing katagbawan, mo na'y lust. Lingay mo tupad na lamian ka na. Hina ko no. Pangutan ako no be. Nya moingon sa nya mo, pare gani lamian gani ana. Si King David. Si King David nga purti gito niya ka faithful sa Ginoo. Gitawagan siya the most faithful. Nakuha gid siya anang lust. Ang mga hari, mga kings, mga queens sa kalibutan in the history of humanity, diha gyud nga lusno og nangamatay tungod anang lust. Sexual immorality. Ay mo kumpiyansa mga presidente, mga government leaders, mga church leaders na ay daghang sexual scandals. Grabe kay nang lust. Number 1 gid na nga skandal sa tibuok kalibutan. Apil na gani mga cardinals, mga santo papa na nga igo ana hasta mga superiors, mga madre ug uban pang mga religious groups na nga igo ana. Why may laki anang lust? No. Mga maestro, estudyante, hala na nga biktima anang sexual scandals. Wadi ay sus, daghan. Di na lang ta magbakak-bakak. Nya, unsa may binisaya sa unsa ti sunod? Envy. Kasina. Kana ding magsige mong pa-colors buhok, nasina mos mga blonde og buhok. Nasina, kana ding mangiskis kas imong kilay, nasina ka anang nagsigig badli sa kilay. Kana ding magsige mo short og mukbo kayo, nasina mo anang inigagi mo, tuyok ang pananaw sa mulo, kalindot ana. Sige sad mong pakuan-kuan. Kana ding magpaputi-puti kas imong naong bisag lagom kag naong. Ngano man, nasina kas mga puting naong. Mao nang nagkabang naka puti diri, lagom dinhi. Nga iapil sa inyo paputi diri, ang bukton lagom, ang bagtak lagom. Mura mog masakiton. Kasina, magpausab sa balay, mamalit anang gadgets, bisag inutang, mga estudyante, mamugos yung papalit sa mga ginikanan, bisag nagkamang-kamang ng ginikanas, kalisod, kay kaning nga gadget mo niin karon, magpapalit yun, kaning maong mga gamit. Kasina. Nganong mag-cheating man, mag-cheating, nasinas mga dagko grado, mga bright, kuno, na kinopya rasad ang uban. Diba? Buangon ta. Nga sunod. Sa itong sunod,
G, gluttony. Kana sige kaon, kaon yun, kaon. Tagbaw yung kaon, sige na lang gakaon. Mo nang doon natay fasting and abstinence. Itudlo na nato. Ay pagsigkaon. Na mo ingon, ako hingaon gyud kay kustanan. Ang akong teknik mo ingon ra gyud ko ay kog butangig pagkaon sa kong atubangan. Isukda lang na kay butangan gyud ko yung pagkaon sa kong atubangan. Wala ko'y huna-huna, gasigi na lang kog punit, gasigig punit hangtod mahurot. So unsaon man? Abstain, palayo anang mga pagkaon. Labi na ng mga junk foods. Kay mao na hinungdan nga daghan kay mga batan-on gipang-atake na sa kidney, nangamatay na heart attack, mga 18 anyos, 30 anyos, patay na. Na mangutan-an na imong tupad. Ing na maayo pa na imong kidney. Basig na puno na diha ros uric out sa nga na atake das kidney. Oh, patay na. Sugar. Siging inom anang kuang tan-aws computer, inom anang mga soft drinks, mga tamis, patay na yung sugar. Gluttony. Nya avarice, unsa man ang avarice? Ang kahakog, ang kunon gyud tanan, ako ni, hala gyud pangangkon. Angkon anang mga uyab, angkon anang mga bana, mga asawa, hala, siging silos-silos, kay inangkunay, angkon anang yuta, angkon anang agianan, bisan ang karsada, angkunon pa, mga buangon. Pari sad, siging angkon anang kulikta, hala, kulikta, yun, siging inangkunay. Sige. Lingya imong tupad ing na wa ka mangangkon anang imong naong. Kaning atong naong ato pag yung angkonon magsinawayay pagita wa ra bagi usa nato nga naghimos atong naong. Wa tay mga batasan. Unsa may mahayong buhaton aron mailisan ang kanang avarice? Practice of poverty. Munang ingos Kristo, bulahan kamong mga kabos. Blessed are you who are poor in spirit, meaning in our being, in our mind, ang kuna gyud nga dili kitay tag-iya niining mga butang sa kalibutan. Magpasalamat unta ta nga ni aning mga butang nga hinatag sa Ginoo. Sige, lingay mong tupad ing na nagpasalamat kong gibuhat ka sa Ginoo. Nya, pwede sa inyo ining lesson, I thank God for creating you. Oh, di ba? Kanindot, ana, gasa nas Ginoo kanang imong tupad, bisag libakira na, gasa nas Ginoo. Oh, bisan og maldita na, maldito na, gasa nas Ginoo. Makapalangit na nimo. Basta imo lang ng higugmaon. Higugmaa lang, malangit yung kana. Ang sa to'y sunod, katapusan. S, sloth, ang katapulan. Tapulan. Daghan kayo mga batanon, tapulan. Hastagan ni ron mga babay, kanamang yung babay, kugihan kay manglimpyog balay, mga hugawan na kay balay ni mga babay. Di ka maong manglimpyo, din ka maong mamilo, din aga ni ka maong manglaba, bisan sa mga gagmayng butang, anaan nila, mga undergarments, di nakapang laba, idanog pag inadiya suok. Naway mga sus. Ang kugihan ra yun, ang kamot, siging tulpok. Pero pang laba, pang limpyo, pang hugas, uban pa diha, pang arins-arins. Hasta mga babae karon may kaingon ko na mga tiguang, mura magkagdili babaeng buhat, oy. Kaya sa unang panahon, sa among panahon, basta naaga ni anak na babae sa pamilya, limpyo kay ng balay, basta na ay babaeng anak. Pero karon laki o babae, pariha, pulos, hugawan. Giling ay mong tupad. Ing na, kusog ka mang limpyo. Ing na. Bisag ka na lang pagpanglimpyo. Oh.
Inigawa sa balay, nindot kay mga naong, alab, hapsay kay mga naong. Pero inig uli, sus. Murag bayis bitin. So mo na, sloth, katapulan, ilisi nag kakugihan. Aron, mapakita na tos Ginoo nga nagbasol ta, naghinulsol ta. So kining palegas, kining 7 kasala, maunigi gustos Ginoo nga atong buntugon kada adlaw ug mapildi ta karon, baos ikaugma, risbak ikaugma, baos gyud og karon napildi kas katapulan pag kinugihan ikaugma, napildi kas kalaway karon pag practice og purity ugma. Di ba? Ana. Sige, manindog na ta mga buutan. Novena sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario. Mga igsoon, ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo o nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya, sa dihang ang kalibutan na puno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo og midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario ug tungod niini nabag-o ug nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan uban sa mahimayaong ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobina. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa ikaduhang adlaw. Maghimaya ka Maria, matahom nga banag-banag nga sa pag-anak mo sa labing mahayag nga adlaw sa katarungan nga mao si Kristo Jesus. Gihayagan mo ang among mangitngit ug masulubon nga puloy-anan. Maria, laud sa mga kapaitan, sa mga makusog nga balud, sa mga kasakit sa imong anak. Maria, rayna og inahan nga halangdon, giday ka labaw sa nga tanang mga binuhat, diha sa mahimayaong nga pagkuruna kanimo. Maghimaya ka Maria, bituon sa dagat, bituon sa paraiso, ug pultahan sa kaayuhan. Lamdagan mo kami, matahom uyamot nga bituon, tungod sa kahayag ug gahom sa imong santos uyamot nga rosaryo, hinginlan mo ang landong sa kamatayon, nga mao ang among mga kasalanan, nga nakangit-ngit sa among kalag, ilisi sa mga kapaitan sa pagpenitensya, ang mga malimbungon nga mga kalipay, ug mga kahilayan ni ining kalibutana, nga mooy makatukmod kanamo sa pagpakasala, ug kay anaa man sa kamot mo ang sentro sa langit ug yuta, tungod kay ikaw man ang rayna ug inahan nga labing halangdon, padangaton mo sa mga kalipay sa langit nung lungsod ang mga gipanghinginlan nga mga anak ni Eva. Amen. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo ang ato mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo dungga kami. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan mamahimong instrumento sa pagdala sa katawhan balik ngadto sa panon ug mag-andam kanila aron makasukod sila sa gingharian sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo dungga kami.
nga ang mga nangulo sa kanasuran magtambayayong sa pagdalag kagawasan ug dignidad alang sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo dungga kami. Nga mabag-o kita matag adlaw kay mituo man kita sa pulong sa Dios nga nagtawag kanato ngadto sa mas arang-arang nga pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo dungga kami. Nga sila nga naluya tungod sa sakit o balatian, makapaniguro sa gugma ug sa suporta sa ilang mga kabanayan ug mga hinigugma, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo dungga kami. Nga si Halangdyong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo dungga kami. Nga ang walay katapusang kaluwasan, ihatag na ngadto sa mga matuhong mitaliwan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Ginoo dungga kami. Tanan, O O Diyos, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot among ipangamuyo, nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa santos uyamot nga rosaryo, sa bulahang Birhen Maria, makasunod unta sa ilang gipasabot, ug makakabot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Manglingkod para sa atong paghalad, katong gusto mohimo og formal offerings, pwede sad mo mohatag sa inyong formal offerings. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan.
O Dios, sa kaluoy dawata ang among mga halad ug himua kini nga tuburan sa mga panalangin alang kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manang sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa pista sa Bulahang Maria kanunayng Berhen, ang Berhen sa Santo Rosario. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan. Daigod ang nagaan sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo, gana sa mga langit, pagday ko ng iyong ngalan, huwag ka na mo, iyong harian, pagkumalagin mo, hindi sa yuta, bayon sa ang kalanyo ng sa mataganaw, ihanag ka na po karong maglawan. Umasa iyo kami sa among pag-asalan, ayaw nga kami nagabasayo sa mga Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo mananging harian, ang kahulugan himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaasab kanino. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ngay makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Marina, sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, ulan ka sa mga babae nga tanan. Bubulahan ang bunga sa tiyan mo, kasi Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karunong sa hatak na sa kamatayon. Karunong sa hatak na sa kamatayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, himoa nga kining misa diin among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo, magdala unta kanamo sa kaluwasan og maghiusa namo tipon kaniya diha sa himaya sa langit, kay siya man ang Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Mangluhod ta para sa pagampo alang sa kalampusan sa National Retreat of Priests. Kitang tanan, mahigugmaong amahan, imong gipadala ang imong mga aron mamahimong among maayong magbalantay. Siya mipatik sa iyang di hakog nga gugma ngadto sa iyang mga karnero, pinaagi sa pag-ula sa iya mismong kinabuhi alang sa among kaluwasan. Giyahi og tultuli ang kaparian nga imong gitawag o gipadala aron mga lagad kanamo. Nagahangyo kami kanimo nga imong panalanginan ang tanang mga pari
diha sa ilang panaw niining mahinungdanong mga adlaw sa pagpakighiusa nila sa imong minahal nga anak. Itugot nga niining mga adlaw papuno sila sa imong grasya aron unta ilang mapuy-an og mapalahutay ang ilang tawag sa pagkapari, matandog nila ang kinabuhi sa mga matuohon, masunod ang kinabuhi ni Kristo og mamahimo silang mga instrumento sa imong Diosnong grasya. Mamahimo unta silang mga pari ug mga magbalantay subay sa imong pag-umol kanila, mga makasasala apan naningkamot sa paggiya sa imong katawhan ngadto sa pagkasantos. Pinaagi nila imo unta kaming giyahan nining among panaw dinhi sa kalibutan. Itugot nga unta ang mga bunga niining mga adlaw sa paghinuklog, mamahimong mas madagayaon pa sa umaabot nga mga adlaw tungod og alang sa imong labing dakong himaya ug alang sa kalambuan sa imong simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Berhin sa Santos Uyamot nga Rosario, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. San Juan Maria Vianney, Iampo mo kami. manglingkod tas makadiyot. Nining atong ikaduhang adlaw sa atong nobinaryo, ining alas 6 nga tawgo natog minor novena mass. Atong pasalamatan ang tanan ngaming alagad karon og ni adinhi. Labi na gyud ang atong mga pilgrims, ang Cofradia de San Vicente Ferrer Group 2, ang Arcelo Memorial National High School Grade 8 students with teachers. Ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. Ato sang pasalamatan ang atong mga special nga servers, ang atong singer si Brad Rene, ang atong salmista Sister Arlene, atong lector Sister Edna o si Sister Leslie, ang atong mga nihimo sa formal offerings katong nihatod sa ilang offerings nga ris altar, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Leonard and Mrs. Ria Ann Gokong and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat. Ngayon yung mga batanon pagkamot kay kusog kay mo pakpak. Ang mga gulang-gulang na di nakapakpak kay pang arthritis ng tudlo, no? So, ato sa himuon karon ang update, ihatag na ko ninyo ang update sa atong mga slots, tingob lang tagpakpak inig humanas tanan. Sa atong donation slots nga Holy Pads or Holiness, Peace and Divine Salvation slots para ni sa National Retreat sa atong mga pari karong 2023, November 7 to 9, 2023. Ang atong halin as of yesterday ning abot na og 44,432 slots, naapay 55,568 slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Inaot unta ato ning paspasan kay dol-duol na rabalang, pero November 7 pa ang atong katapusang pamaligya ani. Sa ato sang special slot para niining atong kapistahan sa segunda patron, Mother Mary's Enriching Graces nga slot or MEG. Ang ato sang halin as of yesterday, niabot nag 6,128 slots, nya naapay 13,872 slots nga available, tag 100 gyapon per slot.
Nya gihangyo mo nako nga mo apil mo sa atong 30 slot challenge kaning Holy Pads og sa IMEG pasabot 3,000 worth of slots ang atong paliton. So as of yesterday, naanatay na dawat nga 30 slot challenge nga 398 slots. Nya sa ato sang investment slots kaning DSAP or Divine Solution and Prosperity para ni sa atong pagpalit anang atong yuta dias kilid nga mo worth na tingalig dool-dool 70 million. So naatay 140 slots nga tag 500,000 pesos per slot. As of yesterday, naatay 59 slots nga gi-pledge. Unya out of 59 slots, nanay 29 slots nga na-remit na nga hinato ang actual investment. Nya napatay 81 slots nga available. So kinsa ninyo'y ganahan mo invest pero wa ta magnegosyo ha. Ato ra ning gitawag og investment kay mohatag man tag 25% per annum nga interest. Pero kining maong interest ato ning ekspresyon sa kalipay kay pinaagi sa mga investment mapalit man nato kining maong yuta. Nya tungod sa tong kalipay nga naa natay additional nga dakong yuta diin makatukod ta sa ato unyang gidamgo nga kulumbari nga mao na gyud ang atong fundraising project mao nang mohatag ta og gamay nga interest. Og niining tanan nga ni-appeal og nipalit sa atong slots, pasalamatan nato ang Ginoo pinaagis paghatag og masipang pakpak para nilang tanan. Salamat kayo. Salamat sa mga teachers pagdala sa inyong mga estudyante dinhi sa Arcelo Memorial National High School. Nya ato sang pahibalo nga karong gabi ighuman sa alas 6 nga misa na nasa tay motorcade kagahapon malampuson kay atong motorcade. Nya laing pahibalo para sa mga estudyante nga bag-o pa dinhi musimba ganita ayaw ibusdak ang ludhanan kana inigluhod ninyo ayaw ibusdak sa salog. Bisag asa mo musimba basta mo ana mo ludhanan ayaw ibusdak no kay gawas nga makaguba saba sad nya dili magtabi panahon sa misa. Let us talk to Jesus, not to our seatmates. Human alas misa mag-sharing mo sa inyong nakatunan dire. Pero inig misa, focus on Jesus. Look at Jesus in the altar and listen to Him and talk to Him alone. Ana ha? Og nasa no ikatawanan, laugh with Jesus. Og nasa ikasuko, be angry with Satan. Ayan lang kasuko, kana lang katawanan. Jesus man na. Sige, manindog na ta. Final blessing. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa ato ning padayonon uban sa mahal nga Birhen Maria, ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.